Itugaan Japon dudong pawis. Wala man si ma'am. Gani. Itugan to na sila kay dili manghatag. O, dudong pawis, ato na sila itukan kung di sila manghatag. Mga bata, pagkuha mo sako kay mamunit mo basura sa playground. Yes, ma'am. Tara na. Hala, sabutan na di sa tong playground, oy. Maria, Claire, wala kay mo dala sako. Alangan dudong pawis, wala na may sako, di ba clear? Gani. Kadahag sako dito, wajud mo nanguha. Wala mo kadalag sako? Alit, tabangin na lang ko alibi para dali mapuno. Kaya na ninyo, oy, kagamay ra ana. Gani. Mga ul sa takli. Mauna, muanhiral mo dirig mangaon. Isumbong tamong mamo niya. Pawiks, ato nang itukan silang duha ni ma'am. Ano itukan man ni Lucio? Bete, Lucio, ato yun ang itugan silang duha. Kay ngano? Ano man dudong pawiks? Ano man dudong pawiks? Itugaan Japon dudong pawis. Wala man si ma'am. Gani. Itugan to na sila kay dili manghatag. O, dudong pawiks, ato na sila itukan kung di sila manghatag. Ay, kumarami. Itugaan na ninyo. Bisan pagkaruldayon. Gani. Itugan day ha. Bantay mo ron duha kay agtuon ako si ma'am. Para dudong pawiks, itukan na dito. Sige dudong pawiks, kay mga dalo kayo na silang duha. Karon mo isumbong tamong ma'am. Hala, clear. Musumbong dito si Dudong Pawiks kay mamba. Gani na. Tagain na lang. Ihatag ng imuha. Patay mo ron, Maria, clear. Sumbong na to si dudong pawiks. Nagay makapisuan ni Ron. Tawaga, clear ba? Tawagan na to. Dudong Pawiks! Tawag ko nila oh. Murag tagaan ko ani ba. Dudong Pawiks! Alin sa good? Bakaw na Dudong Pawiks! Ayaw, magpahilan na lang nila. Dudong Pawiks, alin ba? Unsa man? Sumbong tamong ma'am ron. Buhanan ni. Sumbungiro kaayo. Dali oh! Dali, pagkaon! Ana ba manghatag? Lain po kay si dudong pawiks ra yung tagaan. Ako di ay. Wala man kay labot, bete. Miaon. Dala pa Dudong Pawiks ko. Gani, tro, kuha pa. Dili po din eh. Tara biti, atong itukan ni sila, tara. Siya, tayo sumbong. Tara oh! O, tara oh! Hoy, tara oh! Sige, tara. Kay kuha, oh. Kuha na ni ha. Wala na tayo pagkaon. Gani no. Mga bata, mananong gift nyo diha? Alam ni ay. Wala na si ma'am.